Kita ninyo kanang tanan makita nyo guys. Mao ni view guys oh. Wow! Taman maabot sa inyong pananaw guys. Dili na ako guys. Siguro ko din na kay NaMayabas. NaMayabas guys. Tama na guys. Wow! NaMayabas guys ay. Very fresh. Layo ako gabay ko NaMayabas eh. Awa guys. Naapay usa ka hino guys. Awa guys. Wow! See? See guys. Very delicious guava. Wow. Wow! Di ay. Delicious. Simply delicious. Let's get ready to Basakkan ya guys, nak warna hitam nih bah. Super green. Wow! Dulu jago hari guys, kayak NaMayabas. Pagkas lubi guys. Sa kabukiran, layo ang kasakit. Talanggaman ay nag-aawit. Wow! Success. Laubgag bayabas si JUNEXBOY guys ay. Sa dabong halakaon. Manguha yung manok ni guys, may manok na likod dito. Kita guys. Niabot aja ko pamayabas sa bukid guys. Si Istong sa istorya nagdalo na lang siya. Ikan gawan guys, mau lapok. Sa dawa nag-inusa. Yung mga tanong balanghoy guys. Hindi lang guys.